sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan ng mga suking tipaminawan, niining handumanan sa kaawit, og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Erica. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan. Maybe this time. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Magkinig usta ka babae nga taga Negros Occidental. Ang ato matatampo, nagdasangan nga, Erica. I love you, Erica. Rick, Mo na'y tinuod. Sa una pa ko nakagusto ni mo. May chance ba ko? wa kay lingaw no? Kay imo mo ko gitripingan. Ha? Sige, tripingan ba, uy? Nihibaw ko, oy. Daghan kay kag chicks, no? Unya, imo pag kong i-apil sa molistahan. Erica, Maayo ra gyud day, nga wa nimo sugta si Rick. Kay na, mag-antos gid ka ng tawana. Kay daghan kay tug uyab oy. Mao gyud tay. Kaya nga ako na bang naibawan ana no? Kanang si Rick ba, kada lugar na siya'y uyab. Sayang day, oy. Nga naman day. Nagkagusto magud unta ko anang Rick. Pero maulit kay. Ang problema kay daghan kay siyag uyab. Mao nga, dili na lang ko day, oy. Mularga ka og Cebu? o Erica, manarbaho ko dito. Kadiyot ra gud, Rick. Hmm. Nga na nanghid magkanako nga dili man ta uyab. Nga naman day, og. Dili ta uyab. Amiga man ta. Basig, mangita niya ka na ako ba? Pensa? Kagara ni mo, oy. Bitaw, Erica. Manarbaho ko og Cebu. Kay gusto ko makatigom. Kay magbinyo na ko. Kinsa masang uyaba imong minyuan. Taga dinero ko sa ato. Kung makatigom ko, magbinyo na mi. Mao di ay, nga wa na ko makakita ni Rick kay tuwa na di siya sa Cebu. O, day. Nagkatawag ko niya, day, uy. Kaya nanghid pagid na ako. Mura day uyab na nanghid pa. Mao cute. Ay day, hapit ay ko makalimot ba? Unsa man, day? Nga naman. Unsa man, gusto kang mo trabaho? Ngano? Nakay pasulan ako nga trabaho? Oh, naa day. Asa man, day? Ay dinirago din sa ato sa Negros. Unya, unsa man, manarbaho ka? Sige, day. Manarbaho ko. Maayo na lang, may trabaho ko. Ano dili ko maglaay sa amo. Kaysa may nag-text na ako. Number naman eh. Hi. Kumusta? Ningaw na kaayo ko nimo. Kaysa may nag-text na ako. Nanawag pa hinuon eh. Hello? Kumusta? Kinsa ni? Si Rick ni oy, ang imong gwapo nga amigo. Ikaw na ini, Rick? Ako itaw ni. Di makang number na ako. Nangayo ko sa imong bayaw. Nakita man mi. Kumusta naman ka? Nag-adtos gihapon sa kagwapa. Joke. Bitaw, uy, okay ragid ko. Ikaw? Nanarbaho mong kuno ka. Ingon ang imong bayaw. Oo. Pawa lang gud sa kalaay. Kapoy, sige pundos, bye. Mao gyud. Sunod buwan ba? Fiesta man sa ato. Mangulit ta ha?
Oo, di ay tuod, no? Mananghid lang unya ko sa kong amo nga muuli ko inig fiesta. Day, kumusta naman ka, oy? May gani kay ni uli ka din sa ato. Fiesta ba ya, day? Unya, gimingaw na sab ko ninyo, oy. Day, timing ka ayaw mong pagpauli. Kay naay disco rong gabi eh. Mag-disco ta ha. Sure! Pingawa na gina ko inig kusyuha, day, oy. Angal, makadisco man lang ta kung fiesta din sa ato. Mao gyud. Kumusta? Oh, Rick? Salamat ha nga, disugot ka nga makigsulti ko nimo. Unsa di mo toyo? Gibingaw ra ko nimo. Unsa? Tinuod bitaw. Dugay-dugay na bayatang wa makita, di ba? Nisamot mo kagagwapa ron. Basig sa suga na na, oy. Mo nagwapa ko sa imong pagtanaw. Sipat gyapon ka na. Gwapa mo gud ka bisag dili mahayag ag suga. O, sige na. Gwapa na kun gwapa. Hibaw ka ba, Erika, nga hangtod ka ron? Niya ka pa sa kong kasing-kasing. Rick, Manay tinuod. Sukad sa kong pagbiya din sa ato. Wagid ka mawa sa kong hunahuna, Erika. Ug pirmi kong mingahon mo. nga numingaon man ka na ako. Nga dili man ta uyab. Ambot ba, lahi ka mangkot sa ubang mga babae nga akong nakaila? Rick, Mahimo ba? Hatagi ko kigayon nga akong ipa-feel nimo nga akong gugma. ang imo ding mga uyab. Ato na ipa-feel nila. Wala ko'y uyab, uy. Paglarga na ko, ilan sa kong kikalimtan. Wala sa kumukontak nila. Mao ba? So, ilang good ko. Mahimo raman nga, imo kong buwagan kung masakpan ko nimo nga may laing kong uyab. Sugta na ng good ko. Mao ba? Wa gyud ay siya mohunong sa iyang tinguha nimo. Wa gyuday uy. Nanon niya unsay hunahuna nimo? Mura man hinuon kog naluoy ni Rick, day. Ha? Pag sure, oy. Day, ang tinuod ba yan? No, ganahan ba ko ni Rick? Wala gina ko siya sugta ato kay chicks boy manggod kayo. Pero sa kong tanaw niya, day, no, murag na usab naman siya. Aw, kung maun na, sugta na lang si Rick, day. Tinuod, Erika. Imo na kong gisugot. Or Rick, Salamat kaya. Imo na kong gisugot. ayaw ba ko pinuangi ha? Ayaw ka bala ka. Ikaw ra nga akong higugmaon. Wa na hilain pa. Langga? Oo, langga ang atong tawganay. Nga naman. Ganahan lang ko. Nga mo na atong tawganay. Okay ra ka? Okay ra, oy. I love you, langga. I love you too, Langga. Uy, nakabilin mo din yung cellphone ni Rick? Ako ning tanahon, Pi. Basig na ini text niyang importante. Oh? Uy. Can something like I love you ni Rick? Ako rin ang mga barkada, oy. Gibinuangan ako ato. Wa ka magbinuang nako, Langga. Wa intihon langga, oy. Dili ko makahimo sa pagbinuang nimo. Kay love, kayo tika. Salamat, Langga. Pila naman og kaadlaw nga. Wa na gid magpakita si Rick nako. Unya, dili sa makontak ang iyong cellphone. Magsusi ko, Pi. Si Rick ay magkipagkita, day? O, dong. Ay nagkalaid, day, ha?
ako nakita si Rick nga may kaobang babae. Dong mahimo ba? Ayaw ko binuangi. Wa ko binuang mo day. Tinuod akong isulti nimo. Iya man itong gigakus. Unsa? Naunsa mo ka lang ka? Ayaw na kong tawag kag langga. Mabudhion ka. Naunsa mo ka, oy? Manggutana ka pag naunsa ko. Bakakon ka gyud. Ingon ka ako na di mo mahalon. O yung anong may gikakos ka maglaing babae, ha? Ha? Kinsa man nagsulti nimo, anak? Ang akong bayaw. Langga. Langga, pasayluan lang ko. Kuan man ko. Gitinta lang ko sa mga babae. Tunuan ka di ay. Tunuan ka di ay. Iigaw na ko na case niya. Maura na. Kay nagpugong ko sa kong kaugalingon. Uway na hitabo na mo. Kay ikaw ang akong gihuna-una. Ayaw ka bala ka. Anong mawa ng imo selos na ko? Og imo naging masiguro nga, dili ko mailog sa uban. Magpakasalta. Mga tauban ko sa imo nga ginikanan. Magminyo ta. Nagatubang si Rick sa ako mga ginikanan. Kaya nananghid siya nga magminyo nami. Nagpasalamat na lang sab ko, kay way supak akong mga ginikanan ni Rick. Tinhinalang ko to, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Erika nga taga Negros Occidental uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan, maybe this time. Ang mga kaagi gibato ng duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga hikala at mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kadapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubakaha ipada sa Handumanan official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanunood. Mayong adlaw kayong tanan nga nagpaminaw karon ning maong tulumanon, kini ang akong suluran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra og Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suluran. Ako di ay si Linlin, hingkod ang pangidaron, minyo og may usa ka anak. Punto medikal kining akong suluran. Kabahin kini sa nitabo sa akong menstruation. Nabalaka na jud kog maayo ini og naunsa na ni. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang human ko mga anak. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Kumusta, be? Sakita na ini mga anak, be, oy. Sakit-sakit, di ha? Punan pa biya na nato. Unya na tao na, oy. Unya nagmalimot ako sa sakit. Bitaw. Uy, kay kunimo diyan, nagbati ka pa, uy. Tikit madrawing ang imong naong, be, uy. Tinuod. Nabati ang akong naong, be. Igdan ka na siya, di madrawing. Kalain. Bitaw. Ano nga, oyon ko nga, dili lang una ta. Kanang magbuhat og bibis pagkakaroon. Kanang pahuway una ka. Pahuway sa kagpanganak, mga pila ka tuig. Kay luoy sab kayong atong mga anak nga sa gunsuna nato, eh. Di na unya nato mati magmaayo. Usa pa gani ng anak ninyo. Magkontrol na dayon mo. Oy, dili. Maayo sa usa ka magtiayon nga usaray anak. Mingaw kayo na, oy. Magmingaw sab ng inyong anak karon. Ay, di masod sa ingon nga, di naging may mga anak good pa, ma. Bali, amo lang gilantaw ang gap sa amo mga anak ba? Ay, sus. Kaming papa ni mo, wag yun may gap-gap.
Nindot noon ang mga bata nga magsunod, aron mausara ang pagbantay. Unya, kung muabot na mo sa gusto ninyong gidaghanon sa anak, aw, hunong dayon. Basta. Kaya nasabutan na mo ni Ronan nga... Ay, unya na mo sundas dudong. Mga duha nga to sa tulog ka to itingali. Mga 2 to 3 years gap ba? Okay na na. Uy, layo pa di ay nato makakita sa sunod na tong apo ani, Berto. Mama baya. Pila na may pagdagas tuig, uy. Kana lagi kon kaabot pa me. Ha? Gidugo na dayon ka? Maulaki. Ay, wadyo kong kapangandam, uy. Unsa man may napkin ka pa diha, pagamito sa kubi. Sure. Kay bago pa man sa kunahuman sa ako. Di apay sobra sa akong locker. Ay, salamat taon. Di na ako makaato sa gawas, aros pagpalit og napkin. Ilisan talaga niya kaini, ha? Ilisan ba, uy? Para ka na ra. Pero tuod, di ba sa miaging buwan pa man ka nanganak? Oo. Sayuhan yung gitunghaan sa imong reglalin, uy. Sa ako biyang naibawaan anak, no? Sundano na og anak. Ha? Mao man ako nadunggan nilang mama ug papa. Ug mao say sulti sayang mga kailan niyang mga inahan na sab. Unya, di pa man kakagusto nga mamabdos dayon. Maulaki. O kung mauna, pagkontrol na lang mong Ronan. Kay kuyaw kayo og sudlan ka. Unsa mo kay maayong birth control, no, Amy? Pills may kasagaran nga ako madunggan, uy. Maskin si mama, nagpills man gani. Og di sab ka maglisod sa pills, kay di naman ka kinahanglan mo palit ini, kay panghatag man ni sa sentro. Ay, suwayan ko ng pills, Em. Salamat sa ideya, ha? Pills? Maunalay akong gipalit. Nagpalit na lang ko kay magsugod ra ba kog inom dayon. Kay gidugo na manggod ko. O kini ko ng mga anak nga dugon dayon, lagmit ko no, masudlan dayon. Uy, mao ba? Og sa DEF unya nako, biba. Moto ko sa sentro, ha? Kay pwede naman ko ng mga yutag pills sa sentro. Ipanghatag naman ko na dito. Aw, mayo hinuon aron wa tay gasto. Sa bago pa lang ko nanganak, gidugo na dayon ko. Og tungod sa kahadlok ka masundan ko dayon, mautong naggamit kog pills. Purya-buyag, wa manong kinahimo problema sa pag-inom na kog pills. Matagbuan man jud ko dugon. Nanlabay ang mga tuig sa kong paggamit og pills, nga wa jud ko'y nasugatang problema. Hangtod nga pag-abot og 2 ka tuig na akong ginamit, mao ko ni nahukman namo sa akong bana. Unya, Bi, do ka tuig nas dudong. Mahimo na tingali na tong sundan. ha? Ibugong paring Edwin da. Duha na dayon ilang anak. Oh, nanganak na sa day sa Vilma? Uy, sundan na yun. Kaya di ba, mabdos naman tundaan si Maring Vilma pagkasal nila. Pag gumanog panganak, dangtan og pila ka buwan, na mabdos sa sabdayon si Vilma. Og nindot ang ilang anak kay Paris na, babae ug lalaki na yun. Oh, sige. Undangan na sad nako ang paggamit sa pills. Aron mabdos to sab ko. Maayo in taon kay nakahuna-huna na mong sundan ang inyong anak. Kay tiguwang na in taon kayo ming papa ni mo, Linlin. Mama, uy, ang kango lang jug apo. Unsa man di ay. Kay unsaon man gud ka ng inyong anak ug maadto sa pikas didto sa imong ugangan. Halos naman di na iuli ninyo. Maikog man sab kong mobisita sa bata sa ila kay lainon unya og sabot. O lagi ma, tagsaan tamog apo. Maghimo namin Ronan. Aw, kana ba? Aron di na mi mag-ilog. Giundangan ka na bitaw gamit ang pills, ma? Aron mo mabdos kog usab. Aw, mas maayo. Og hinaot pa unta nga masundan na dayon si Dudong. Paspasin ninyo pagbuhat ni Ronan. Mama, gyud uy, paspasan gyud. Haon sa man di ay. Aron madungagan na dayon ning among apo. Bi, wa na lagi ko duga. Oh, mabdos na tingali ka, Bi. Wa man sa kay feeling, uy, nga mabdos ko. Ha? O, unsa di?
Wa man ko bati ang kasukaon ko, or na nga ba? Nya, wa sa munda kong akuntihan. Oh, kining pila pa gani ka kabuan sukad nga ni undang og pills be. Basindig, kanang dili pa maklarong imong tiyan nga mabdos ka. Magtulo na kabuhan nga wa ko duga. Sugad pag-undang na kog pills. Kung mabdos pa ko, may maklaro na untang gamay sa akuntiyan. O baka mga na ko. O basig wa ka ng mga anang bata. Mao ka, be? Naunsa Linlin? Wa ka na duga? Maulagi, ma. Sugad sa pag-undang na kog pills, nawa na sa danga kong dugo. Nagtuon ni si Ronan nga mabdos ko. Pero nituig na mo lang, uy. Wa mo ginimudak kong akuntiyan. Uy, kuyawa gud ana Linlin. Wa kang makapacheck up og doktor. Wa na lang sad, ma. Kay wa masagod kay gibati. Pero nang luspad ka ba ya? Ha? Patanaw og doktor, oy. Bisan sa sentro lang gud. Oo, ma. Moto ko sa sentro kung makaigayon ko. Mubuan ni mo og dugo, oy. Anibig kaayo ka. Mao ba, ma'am? Tagaan ka lang namo og iron, og pagkaon sab, og ingon man gay sa kamuti, o. Makapadugang nas dugo. O tingali na nga wala ka duga kay anemic day ka. Unsabot may ipasabot, be. Usa pa man di ay idugo o irigla nimo. Nga anemic man day ka. Pero, be, dili ka ni minopausa lang ako. Unsa? 26 anyos gani ka. Unya nagmenopause ka na. By 17 anyos na ko karon nga wa na duga. Nagsugod ni sa pag-undang na kog tumar sa pills. Nabalaka di ko ani. Pero wa masagot kay gipamati. Sama sa pagsakit sa puson o unsa pa na diha. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, sa nagtumar kog pills, regular ang akong regla. Apan nga nung dihang niundang nako sa pag-inom, kay gusto na unta kong manganak, nawa masadang akong regla. Ikaduhang pangutana, may nakabara ka sa akong matris? Maungwa na ko regla, ha? Natigom ka ang pills sa kuntiyan o mao'y nakabara? O tungod ba kay anemic ko, maungwa na ko'y dugo nga irigla? Ikatulong pangutana, kung may nakabara man, kinahanglan ba kining operahan? Muadto ba kog doktor? Pero wa masagot ko'y gibati sa kuntiyan nga sakit. O gamay ra sad ang kuntiyan. Ikaapat o katapusan, may tambal ba para makapausa sa dugo? Aron dugo na ko? Unsa man sad? O sabton ba rin ako nga nagmenopause na ko? Pero 27 anyos pa man ko. Makaanak pa ka ako, ani? Palihog tabangig tambagi ko, kini ang akong siliran, Linlin. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra, ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-ubanta ko yugta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto medical. Punto legal, emotional, personal o problema sa mga ginadiling drugas. Muna na mo pagdugay, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mo, mga sukintig paminaw? Kumusta? Dili mangluod kung dili na yung matagag pagtagad ng inyong ipadalang sulat-suliran, ha? Kaya daghan, kay may madawat diri. First come, first serve, no? Padayon lang gid mong paminaw, mga sukintig paminaw. Yeah. Wata kabaw, ugma, sunod simana, inyo na pong suwat ang nahimuan og
drama og i-air sa kahanginan. Yes. Og mga i-greet today. Kaya ako greet ang atong counterpart sa RMN dito sa Bukidnon. Partner, Hello. si John Maban. John, mayong pagpaminaw diya sa Bukidnon. Di si Mistro sa atong mga suking tigpaminaw diya sa Bantayan Island. Mga Salvado, Gilyamak og Siaris family. Yes. Maigang salamat sa makanunayon ninyong pagpaminaw sa kini ang akong Correct. suliran. And speaking of Bukidnon, hello to Mr. and Mrs. Richard and Maureen Mercado. Ako Mercado. igagaw Ay, na yes. Kinsa man atong letter sender Ang karon, atong partner? letter sender partner, si Lane, 27 years old, taga Malay-Balay, Bukidnon. Yes. O Punto punto medical. Pagpangunak niya, no, pagkahuman niya panganak sa usa, nagamit kuno dayon siya pills kay di pa man siya ganahan masundan dayon. Unya regular pa iyang menstruation katong nag-inom pa siya og pills, partner. Pero after 2 years nga ganahan na nila manghura ng ilahang anak, so nagundang na siya og pills, niundang na pud ang ihang regla. Duha ka tuig na kuno siyang wa reglaha sukad sa pag-undang niya og pills. Unya naingon pud kuno to, nakita pud nga anemic sad siya. Una niyang pangutana, nagtumar siyag pills niya, regular ko na iyahang regla. Pero nga naman nga pag-undang niya, wa naman sad siya regla ha. Yeah, daghang mga factors ani nga mo come into play, no? Of course, kanang pills is an oral contraceptive device na siya or tableta nga mo apekto sa level sa estrogen ug progesterone. Ang purpose niya na nga dili ka mubuntis bisan pa magnaay sexual contact. Nganong irregular ang imong menstruation after ka nagtumar og pills, this has something to do with the nutrition, emotion, stress. Daghang kay mga factors will come into play ngano man ang menstruation sa babay dili tukma sa 28 o 31 ka diyas nga regular cycle. So naita gito oligomenorrhea na apoy puli na apoy irregular good partner nga mag-spotting lang, no? So go to ubigay ni diya Para sa ma-check ka. Bukidnon. Correct. Daghan kay mga ubigay ni diya sa Malay-Balay ug Valencia, Bukidnon partner, Correct. ha? Yang ikadong pangutana, nabaka kuno'y nakabara sa iyahang matres mo nang wala siya diglaha. Nagtinatigom baka kuno to ang mga pills sa iyahang tiyan, mao ba kunong nabara? Or tungod baka kuno nga anemic siya mo nang wa siya reglaha? Ano, dili kay nung nabarahang Wa na, di na mabarahang o kan pills. mga totoo sa pills nga maka cancer, makabara, dili na siya, no? Kay very safe ang pills. 95% ang success rate sa pills partner kumpara sa uban nga mga contraceptive devices, no? So kung anemic ka, then you need to take more nutritious food, no? Hemoglobin count magpa-determine ka, no? Plus minus 16 ang hemoglobin count sa adult nga tao partner, no? Okay. So you need to have a complete blood count para mahibalo ka og pilay imong hemoglobin count, the same is true with the RBC and WBC lymphocyte ma-check. platelets, no? Yang ikatulong pangutana, ug naamang gani nakabara, ni nga naman tang wala, although, kinahanglan ba kunong operahan, moadto ba siya doktor, wa mang sagud kuno siya gibati sa iyahang tiyan, niya gamay mangguguno sa siyag tiyan. Akong pagtuan ni partner, more on nutritional. Yes. So, wala gyud ko mo sa muduol ka gubigay ni practicing Para diya sa ma-check. Bukidnon, no? O para kuan ka mo travel ka gamay, mo ani ka sa Cagayan de Oro City. Correct. Ora man na Ay, siya, kayong no? daan din ha, oy. Yeah, may kandan, nindot kandan sa Kampilip partner, no? Nindot kang dan diya mawa ang imong mga pagduda-duda kung unsa mangay inunta rason nga naman nga irregular ang imong menstruation. Akong pagtuo partner is more on nutritional side, Okay. no? Oo. Yang katapusang pangutana, partner, naba kuno'y tambal kay para dugon na kuno siya ug unsa sad. Or sabto na lang niya nga menopause na siya pero hala, oy, 27 pa man 27 siya. pa ka. Kabata pa di mo. Dili pa ah, gid you're not at an age nga menopausal. Yeah, tulo ra ka stages sa kinabuhi sa babae nga mag-usab ang imong estrogen ug progesterone level. First is kanang magminar ka, permero nga magpag-menstruate. Second is kanang magbuntis ka. And third is kanang mag-menopause ka. Nya ikaw nga edad di mo 27 years old pa ka, ang menopausal age is late 40s and early 50s with the main age of 52. So I don't think so nga mag-menopause na ka, no? So Yes. ang pinaka sakto gini mong buhaton is
akong balikon sa makadaghan is you go to an OB gynecologist para mahiling ka Correct. makita gid sa doktor, no? Kay kining akong gihimo karon mga kuan lang mga more on theoretical side of it lang, no? Oo. Okay, mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga ng may nakutlo na pagtulunan karong adlawa, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.